Mag-ampo ta. Among balaan ug maluluyon nga amahan nga Dios nga naghigugma kanamo. Nagkinabuhi mi sumala sa tinguha sa among unod, pinaagi sa pagbulag sa Dios sa halayo, ug nagkinabuhi mi sa among sala ug takos sa kapungot ug sa paghukom sa Dios. Apan uban sa gugma ug grasya sa Dios nga naluoy namo ug pinaagi sa kamatayon o sa pag-ula sa dugo sa Ginoong Hesus naghugas sa among mga sala hangtod sa hangtod aron dili nahukman og tunglohon pag-usab sa Ginoo. Salamat sa tanang grasya sa pagluwas sa among mga kalag, paghimo namo nga balaan nga mga anak sa Dios, ug paghatag namo sa bulahan nga paglaom sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Karon sa nabilin nga panahon sa among lawas nga gitugot sa Dios, sundon lamang namo ang balaang pulong sa Ginoo alang sa kabubut-on ug sa himaya sa Dios. Ug dili gayud mi mawad-an og paglaom diha sa kakawangan sa kalibutan ug dili mi mosunod sa among unodnong tinguha, kundili magkinabuhi mi alang sa kabubut-on ug himaya sa Dios. Parihog pangunahi ug giyahi mi Ginoo. Palihog tan-awa ang matag usa kanamo ug tuguti ang takos nga grasya sa matag tawo. Kami nagtuo ug nagpasalamat nga ang Dios nag-atiman sa among mga iglesia sa tibok nasod ug sa daghang mga iglesia sa tibok kalibutan. Ang tanang kaigsuonan nga naghupot sa pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo taliwala sa pag-antos, palihog kupti sila sa imong pulong ug mga gamhanan nga mga kamot o Dios. Himua nga sila musalig lamang sa Ginoo ug maisugon nga mopamatuod sa ebanghelyo sa Dios taliwala sa bisan unsa nga kasakit ug pag-antos ug himua nga sila mutuman sa buhat sa kaluwasan pinaagi sa paggiya sa daghang nangawala nga mga kalag nganha kanimo Ginoo. Palihog ayuha dayon ang mga masakiton ug hatagi og igong grasya ang mga mahuyang ug kasing-kasing ug kadtong mga gitintal. Kung adunay usa namo nga wala pa makaamgo sa imuhang kaluwasan Dios, palihog ablihi ang ilang kasing-kasing ug tabangi sila nga makaamgo sa dako ug katingalahan nga grasya ug gugma sa Dios ug makadawat sa kinabuhing dayon ug paglaom nga magkauban. Sa katapusan nga mga panahon nga gitakda sa Dios, ang kalibutan mahimong labi ka gubot sa adlaw-adlaw, puno sa sala ug kini usa ka makuyaw nga kalibutan diin imposible nga mahibal-an kung unsa ang mahitabo bisan usa ka adlaw. Apan kami huyang kaayo nga kasagaran mulihok sumala sa mga nanghuna sa among unod, Ginoo, palihog kupti mi sa imong gamhanan nga mga kamot. Hinaot nga ang Dios mismo mulihok pinaagi sa paghatag og dugang kalinaw, kagawasan ug kaluwasan ni ini nga nasod ug katawhan aron walay kalisod sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga gisalig kanamo sa Ginoo sa mga katapusan nga mga adlaw. Ang Ginoo naghatag namo sa mga pulong nga among kinahanglan sumala sa panahon ug nagtudlo namo sa dalan nga angay namong laktan. Palihog tudlo imi og dugang bahin sa balaang kabubuton sa Dios nga gusto nimo nga ipadayag namo nining panahona ug kung unsaon namo ni pagbuhat. Kini among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang Biblia. Filipos chapter 1. Filipos chapter 1. Verse 20 kutub 21. Verse 20 ug 21. Filipos chapter 1 verse 20 ug 21. Atong basahon ug dungan.
Ala sa akong buhi nga pagpangandoy o paglaom nga sa bisan unsa dili ako mapakaulawan kun dili nga uban sa bug-os nga pagkamaisugon mauusab karon si Kristo pagadak-on sa akong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi kun pinaagi sa kamatayon kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Karon atong tan-awon sa verse 29. Akong basahon sa verse 29. Kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo dili lamang ang pagtuo kaniya kun dili usab ang pag-antos tungod kaniya. Karong Domingo sa buntag, daghang mga tawo nga bag-ong nakaamgo sa grasya sa Dios ug naluwas. Busa nagpadayon ako sa paghisgot kung sa unsang paagi mabuhi ang mga balaan nga mga naluwas. Sa Efeso 2:1, mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. Sa wala pa kita maluwas, ang atong mga kalag patay na sa atong mga paglapas. Ug mga sala. Ang mga patay walay paglaom. Ang mga patay nabuhi sa patay nga mga buhat. Lahi kaayo ang patay ug buhi, dili ba? Karon adunay mga nakadawat sa kinabuhi sa Dios ug kinabuhing dayon. Kadtong adunay walay katapusan nga mga paglaom. Ang Biblia nag-ingon nga ang mga buhi ug ang mga patay niining kalibutana. Karon ang tawo nga naluwas dili na mabuhi sa samang patay nga mga buhat nga iyang gibuhat sa dihang namatay siya sa mga sala ug sa mga iyang paglapas. Karon ang Biblia nagsulti kanato sa detalye kung sa unsang paagi ang mga buhi kadtong nakadawat sa kinabuhi sa Dios ug kadtong adunay walay katapusan nga mga paglaom. Busa nakaingon ko nga ang kinabuhi sa mga buhi usa ka kinabuhi nga nagpuyo sa kahayag sa Dios. Karon maghisgot ako bahin sa kinabuhi sa mga buhi sa mas detalyado. Ang tawo nga nagsulat sa mga taga-Filipos mao si Apostol Pablo, ang labing bantugan nga apostol sa bag-ong tugon. Ang labing bantugan nga propeta sa daang tugon mao si Moses. Ang labing bantugan nga apostol sa bag-ong tugon ug usa ka panig-ingnan alang sa Kristohanon mao si Apostol Pablo. Gikan sa panahon nga si Pablo naluwas hangtod nga siya miadto sa Roma aron sa pagsangyaw ug gimartir, siya nagkinabuhi nga walay kasaway. Hingpit nga gikuptan sa Espiritu Santo diha sa mga kamot sa gahom sa Dios. Si Apostol Pablo misulat og 14 ka libro sa bag-ong tugon. Nagsulat siya sa labaw sa katunga. Kini nga sulat sa mga taga-Filipos nga bag-o pa ninyong nabasa, gisulat samtang si Apostol Pablo miadto sa Roma ug nabilanggo sama sa usa ka kriminal. Siya gipanid-an sulod sa 2 ka tuig. Samtang siya gipanid-an, ang Dios naghatag kang Pablo og kahigayunan sa pagsangyaw. Busa bisag gipanid-an siya, nag-abang siyag balay ug giabi-abi ang tanan nga miduol kaniya ug nagwali sa maayong balita sa Dios sa tibuok adlaw gikan sa buntag hangtod sa gabii. Ang sulat sa mga taga-Filipos usa ka sulat nga gipadala ni Apostol Pablo ngadto sa iglesia sa Filipos. Sa mga buhat chapter 16, si Apostol Pablo miadto sa Filipos ug gidakop siya sa mga Hudyo. Gikulata siya ug giantos pag-ayo. Hapit na siya mamatay. Apan nagpadala ang Dios og anghel aron kuhaon siya gikan didto.
Samtang si Apostol Pablo nagsangyaw sa Filipos, ang unang tawo nga naluwas mao si Lydia. Ang tigbaligya og purpura nga panapton sa dihang naluwas si Lydia, giablihan niya ang iyang balay. Siya mingon, kon inyo akong gihukman nga matinud-anon sa Ginoo, adto kamo abot sa akong balay. Si Pablo, Silas, Lucas nga nagsulat sa basahon sa mga buhat ug ang uban pa didto og nagwali sa Filipos. Ingon ni ana ang pagsugod sa iglesia sa Filipos. Human niadto si Apostol Pablo milibot sa pagsangyaw sa lain-laing mga dapit hangtod nga napriso siya sa Roma. Ang mga magtutuo sa Filipos nagampo alang kang Apostol Pablo ug nagpadayon sa tabang sa usa ka tawo nga ginganlan og Epafrodito nga miadto og milakaw ingon sa usa ka mensahero gikan sa layo, ug human makadungog sa balita, si Apostol Pablo misangyaw pag-usab. Mitabang sila sa iyang buhat. Gihigugma og gitahod gayud sa mga balaan sa Filipos si Apostol Pablo, kinsa misangyaw sa ebanghelyo ngadto kanila pinaagi sa daghang kalisdanan, ug si Apostol Pablo labing nahigugma sa mga balaan sa taga Filipos. Busa kining basahon sa mga taga Filipos maoy usa ka sulat nga gipadala ngadto sa Filipos samtang nabilanggo si Pablo sa Roma. Human sa duha ka tuig sa pagsangyaw didto, siya gipunggutan og ulo. Apan kining upat ka basahon, mga taga Efeso, mga taga Filipos, mga taga Colosas ug Filemon, gitawag nga mga sulat sa bilangguan. Kini nga mga pulong nga gisulat sa bilangguan. Apan sa Filipos chapter 1 verse 20 nga atong gibasa, kini nag-ingon nga maoy akong mainitong pagpaabot ug paglaom, siya adunay daghang mga gilauman ug mga gitinguha, ug dako siyag paglaom. Unsa man ang gidahom ni Apostol Pablo? Unsa iyang dako nga paglaom? Ingon dinhi sa walay bisan unsa ako igakaulaw, dili maulaw atubangan sa Dios ug sa tawo. Ug ingon pa siya apan uban sa bug-os nga kaisog, ingon sa kanunay. Gikan sa adlaw nga siya naluwas hangtod sa iyang katapusang pagkamartir, si Apostol Pablo maoy usa ka tawo nga misulay sa pagpuyo sa usa ka hingpit nga kinabuhi atubangan sa Dios nga walay kaulaw. Kini nag-ingon sama sa kanunay. Ingon siya sama sa kanunay, sama kaniadto. Unsang iyang kinasingkasing nga mga pagdahom ug paglaom, bisag na priso na siya karon sa bilangguan sa Roma? Ingon siya, apan nga inubanan sa tumang kaisog karon ug sa kanunay, si Kristo mapasidunggan dinhi sa akong lawas, bisan pa kun pinaagi si kinabuhi o bisan pa pinaagi sa kamatayon. Mabuhi man ako o mamatay, o bisan unsang akong buhaton, gusto ko nga si Kristo pasidunggan pinaagi kanako. Gusto ko nga pasidunggan si Kristo sa akong lawas ug sa akong kinabuhi. Si Apostol Pablo misulat sa mga taga-Korinto kaniadto. Sa unang Korinto chapter 6, 19-20, ingon siya, kamo dili na sa inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit kamo sa usa ka bili. Ang Ginoo mibayad og dakong bili, ang bayad sa sala aron maluwas ang makasasala nga gitagana sa impyerno. Busa kamo dili na sa inyo sa inyong kaugalingon. Ang imong kalag ug ang imong lawas iya sa Ginoo kay gipalit niya sila sa usa ka dako nga bili. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios pinaagi sa inyong lawas.
Karon ang atong mga lawas ug kalag gitubos na pinaagi sa dugo sa Ginoo busa ang atong nahibilin nga mga kinabuhi, kinahanglan nga mabuhi lamang alang sa himaya sa Dios. Tungod kay siya nagluwas kanato gikan sa sala ug kamatayon. Bisan unsa ang imong buhaton, buhata ang tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Ingon sa gipahayag sa unang Korinto 10:31, ingon siya busa kun mukaon kamo o moinom o magbuhat sa bisan unsa, buhata ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Nagmataman o natulog, nagkaon o naginom, bisan unsa, buhata ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Giingon kini sa Biblia. Sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ang bisan unsa nga dili makahatag og himaya sa Dios sala. Karon, human maluwas, ang katuyuan sa atong kaluwasan mao ang pagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Bisan sa pagkaon, pag-inom o bisan unsang atong buhaton, kita mao mga tawo nga sa katapusan mo puyo uban sa Dios sa iyang gingharian. Makatagamtam sa iyang himaya hangtod sa hangtod. Samtang nagpuyo dinhi sa yuta, nga nagpuyo sa sala kaniadto, giawhag kita sa paggamit sa atong mga lawas, nga kaniadto mga galamiton sa sala sa pagkinabuhi alang lamang sa kahimiyaan sa Dios. Si Apostol Pablo mipahayag nga bisan siya nabuhi o namatay, siya nagtinguha nga si Kristo pagapadakuon siyang lawas. Nagpasabot kini nga gusto niya nga pasidunggan og himayaon si Kristo. Sa 2 Corinto 5:9, busa usab naninguha kita nga bisan sa sulod kun sa gawas sa lawas, magpahimuot kita kaniya. Si Apostol Pablo niningkamot nga mahimong usa nga makapahimuot sa Ginoo sa kinabuhi man o sa kamatayon. Siya usa ka tawo nga nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios. Human madawat ang kaluwasan, ang tibuok kinabuhi ni Apostol Pablo nahimong modelo alang sa tanan nga naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Busa sa unang Korinto 11:1, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako kang Kristo. Si Jesucristo ang anak sa Dios. Siya sama sa Dios. Siya ang tiglalang sa hawan, ug siya moabot ingon nga hari sa mga hari. Apan siya nahimong tawo, ug aron sa pagluwas sa mga makasasala, siya namatay nga nagbuhat sa tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Si Apostol Pablo miingon nga iyang gisundog si Kristo. Si Kristo mianhi isip usa ka tawo aron sa pagluwas kanato, ug dili lamang si Jesus ang nagluwas kanato, kundi lang iyang tibuok kinabuhi nahimong modelo sa tanang mga balaan aron maluwas unya. Busa si Apostol Pablo miingon, gisundog ko si Kristo. Dili ba kini talagsaon? Pinaagi ni Jesus, ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon. Ang Dios gipadayag kang Jesus, ug si Jesus napadayag kang Apostol Pablo. Sa dihang nangutana si Felipe ni Jesus, ingon siya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, kadugay na nga ania ako uban kaninyo ug wala pa ikaw makaila kanako Felipe. Ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Busa nganong miingon ikaw ipakita kanamo ang Amahan. Ang dili makita nga Dios nagpakita sa dagway sa tawo. Walay tawo nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak lamang nga anaa sa sabakan sa Amahan, siya ang nagpaila kaniya. Si Jesus nga mianhi sa dagway sa tawo, mao ang pagpadayag sa dili makita nga Dios. Pinaagi ni Jesus, ang Dios nagpakita sa mga abilidad nga ang Dios lamang ang makahimo. Pagpakalma sa mga unos, pagbanhaw sa mga patay, paghinlo sa mga sanlahon, pag-abli sa mga mata sa mga buta nga ang Dios lamang ang makahimo. Pinaagi ni Jesus, gipakita sa Dios ang iyang gahom, gipadayag ang iyang gugma, ug gipadayag ang iyang pulong ang kamatuoran.
Mao nga ang pagkakita kang Jesus katumba sa pagkakita sa Dios. Apan si Jesus namatay, nabanhaw ug mikayab, ug karon ang balaang espiritu miabot na. Ang espiritu mianhi aron ipadayag kung unsa ang gisaad sa Dios, kung unsa ang nahimo ni Jesus, pinaagi sa mga nakadawat una sa kaluwasan. Ang pangunang pananglitan mao si Apostol Pablo, siya miingon, manag-ingon kamo kanako, maingon kang Kristo. Kung atong tan-awon si Pablo, gikan sa adlaw siyang kaluwasan hangtod sa iyang pagsangyaw sa Roma, ug sa katapusan sa kamatayon, ang iyang kinabuhi daw nagpakita pag-usab ni Jesus, pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Pinaagi sa pag-obserbar sa kinabuhi ni Apostol Pablo, masabtan nato kung kinsa gayud si Jesus. Ang mga tawo nag-ingon, "Syempre, mahimo ka na ni Jesus tungod kay siya tupong sa Dios ug gamhanan." Apan sa unsang paagi mahimo sa usa ka tawo ang mga maong butang? Gipakita ni Apostol Pablo nga ang mga tawo makahimo gayud niini. Si Pablo usa ka pangulo taliwala sa mga makasasala. Siya usa ka tawo nga nagluto sa mga magtotoo ni Jesus, bisan hangtod sa punto sa pagpatay kanila. Siya miingon usa ka pangulo sa mga makasasala, apan naluwas ang pangulo sa makasasala. Usa ka tawo nga gitagana alang sa imperno gitubos aron mahimong lungsuranon sa langit. Sa samang higayon pinaagi sa kinabuhi ug lawas ni Pablo, si Kristo nagpakita sa iyang kaugalingon. Ang nasod sa Israel mao ang katawhan nga gipili sa Dios. Kung atong obserbahan ang tanang kauswagan, pagkapukan ug pagpasiguli sa nasod sa Israel, atong masabtan ang kinaiya sa Dios luyo ni ining tanan. Nagpadayag kini sa gahom sa Dios sa iyang pagkamatarong, mga panalangin sa mga masinugtanon ug silot sa mga musupak, sa matinud-anon sa iyang mga saad ug pinaagi sa nasod sa Israel atong makita ang pagpadayag sa gahom sa Dios, sa iyang mga saad, pagkamatarong ug gugma. Busa gingon sa Salmo 59:13 ug pailha sila nga ang Dios nagamando kang Hakob ngadto sa mga kinatumian sa yuta. Kun atong susihon pag-ayo ang nasod sa Israel, atong masabtan nga ang Dios mao ang nagmando sa maong nasod. Tungod sa pagkawalay alamag niini nga kamatuoran nga ang pipila misulay gihapon sa paglaglag sa nasod sa Israel bisan karon kini walay kapuslanan. Ang pagkatibulaag ug pag-antos sa nasod sa Israel sa tibuok kalibutan sulod sa 2,000 ka tuig nagsilbi nga usa ka pruweba kung unsa ka makahadlok ang sala sa pagsalikway kang Kristo. Apan ang pagkalaglag sa Israel dili hangtod sa kangturan. Nahitabo kini tungod sa ilang mga sala. Apan gitugutan kini sa Dios sa pagpakita nga wala siya malaglag. Busa sa Ezekiel chapter 36, sa dihang gipasag-uli sa Dios ang nasod sa Israel, nag-ingon sa verse 22, "Ako wala magbuhat niini tungod kaninyo o balay sa Israel, kundili tungod sa balaan akong ngalan, nga inyong gipasipad-an sa tiliwala sa mga nasod, diin kamo ming-adto." Daghang mga tawo ang nahibulo nganong nagkatibulaag ang katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan, nganong nangamatay sila nga makaluluoy, nganong ang yuta nga gihatag sa Dios kanila nahimong desyerto ug kamingawan. Ang nasod sa Israel nakasala ug nangamatay, ug tungod niini ang ngalan sa Dios nahugawan. Bisan ko nga Israel nalaglag, aron ipakita nga ang Dios wala mamatay, siya miingon nga iyang ipahiuling Israel sa katapusang mga adlaw. Ang Ezekiel chapter 36 nakarecord mga 2,600 ka tuig nang milabay. Apan sa atong modernong panahon, pipili lang ka dekada ang milabay. Nabawi sa Israel ang kagawasan, ug ang mga Hudyo gikan sa tibuok kalibutan nagpundok aron pildihon ang gamhanang puwersa sa Arab Muslim ug bawion ang ilang yuta. Bisa gamay ra ang ilang gidaghanon, nahimo silang dakong kasundaluhan. Apan diha-diha human sa kagawasan sa Israel, panahon sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat nga gubat sa Israel ug Arab, ang mga Arabo naghiusa sa paglaglag sa Israel. Apan sa matag higayon nga sila mapildi, bisan sa bag-uhay nga mga panahon, giatake sa Hamas ang Israel, nagpaabot nga mahugno ang Israel ug mahimo kini nga ilang sayop. Tinuod nga ang pagsupak sa Israel nagpasabot sa pagsupak sa Dios. Busa ang Dios dili mo pasaylo. Gingon nga pagkahuman sa pagbalik sa mga Israelita silang yuta,
Walay nasod nga makapapahawa sa Israel. Ang Israel dili nagyud mohunong sa pagkahimong nasod pag-usab. Sa Jeremias 31, giingon nga ang Israel dili mahanaw hangtod nga ang mga balaod sa langit ug sa yuta mahanaw. Mao kana ang saad sa Dios. Busa, mahibal-an nato kung kinsa ang Dios pinaagi lamang sa pagtan-aw sa Israel. Mahibal-an nato kung kinsa si Jesus pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Kinsa misulat sa labaw sa katunga sa bag-ong tugon. Si Jesus mao ang Dios nga mianhi sa dagway sa tawo. Ug ang tawo nga gipakita ni Jesus pinaagi sa usa ka tawo mao si Apostol Pablo. Busa siya miingon, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab ingon kang Kristo. Ang kinabuhi ni Apostol Pablo ingon dinhi. Si Kristo pagadak-on sa akong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi, pinaagi sa kamatayon. Ang kinabuhi ni Apostol Pablo gusto lamang nga pasidunggan si Kristo. Busa gipadala ni Apostol Pablo ang mensahe ngadto sa tanan sa mga taga-Korinto o sa iglesia sa Filipos nga nagingon, buhata lamang alang sa kahimayaan sa Dios. Sa unang Korinto 10:31, bisan kon ikaw mukaon o kon ikaw mainom, o bisan unsa inyong gibuhat, buhata ang tanan aron sa pagpahimaya sa Ginoo. Kini nga mga pulong maura ang mga pulong nga gihatag kanato karon. Karon kadtong naluwas adunay paglaom sa Dios. Ang akong kinabuhi sa Ginoo, ang akong paglaom anaa sa Dios, hangtod sa hangtod. Ang katuyuan sa akong kinabuhi alang lamang sa Dios ug sa iyang himaya, alang sa Ginoo. Busa, gusto kong pasidunggan si Kristo sa akong lawas. Unsaon ka na? Taas ra ba ang sumbanan? Syempre, kini ang angay nga sumbanan. Si Jesus nahimong tawo ug nagpadayag sa Dios. Ug si Apostol Pablo usa ka makasasala nga naluwas ug nagbag-o sa tibok niyang kinabuhi aron mahimong ehemplo ni Kristo. Dili lang si Apostol Pablo siya nga nagbag-o gayud, naghimo siya panig-ingnan sama kang Kristo. Dili lamang si Apostol Pablo kundi si Pedro, si Apostol Juan ug ang tanang mga tinun-an nga nabuhi ug namatay alang sa Ginoo. Misunod sila kang Jesus. Busa si Apostol Pablo miingon, Filipos chapter 1 verse 21, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Ang pagkamatay mao ang pagdaog. Maayo ang pagkinabuhi ug maayong mamatay. Busa ko nimong tan-awon sa verse 23, apan ana ako sa taliwala sa duha. Maayo nga biyaan kini nga lawas ug moadto sa atubangan sa Ginoo. Apan gusto ko nga makaadto ako dayon sa atubangan sa Ginoo. Unsay hunahuna ninyo? Nahadlok ba ka nga mamatay ang usa ka luwas? Sa Salmo 16:15, hamili sa pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang balaan. Sa chapter 14 sa basahon sa Apokalipsis sa verse 13, mga bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon mga matay diha sa Ginoo. Oo, nagaingon na espiritu. Giisip sa Dios nga bililhon ang kamatayon sa mga balaan. Sa dihang ang luwas nga mga balaan mamatay, ang mga kalisdanan dinhi sa yuta matapos human sa daghang pag-antos, kita moadto sa kinabuhing dayon. Ang pagkawala ni ining kalibutana mao ang sinugdanan sa kinabuhing dayon. Kay wala ta kabaluana, naguulta ug naghunahuna nga nawad-an og paglaom ang mamatay nga murag walay paglaom. Sayop ka na nga ideya. Ngano nga ang naluwas nga mga tawo mabuhi? Nabuhi ba sila tungod kay dili sila mamatay? Dili. Unsang klasiha sa pagmahay ang naanimo dinhi sa kalibutan? Nabuhi ta kay naatay buhaton. Salmo 118:17, dili ako mamatay kundi mabuhi ako ug ipahayag ko ang buhat ni Jehova. Dili kita mamatay kundi mabuhi ug magsangyaw sa Dios ug kang Kristo aron ipakaylap ang kamatuoran sa kaluwasan nga nakab-ot sa Dios pinaagi ni Kristo. Kita nagampo ug naningkamot pag-ayo alang ni ana. Ang mga tawo nang warta alang sa kana nga katuyuan. Tinuod ba nga adunay mga tawo nga namatay samtang nagsangyaw sa ebanghelyo?
ug adunay mga tawo nga nagtinabangay alang sa ebanghelyo ug nabuhi o namatay lamang? Dili nimo makalimtan kana, dili ako. Luwas ba ka? Dili ba ikaw anak sa Dios? Dili ka ba sigurado sa imong paglaom nga moadto sa langit? Unsang matanga sa pagmahay ang naa dinhi sa kalibutan, ang tanan niining kalibutana, ang tanan nagdahom nga moabot ang mas maayong kalibutan. Gusto nilag malumbuon nga siyensya, art, pagpalambo sa kultura. Sama sa dihang atong buhaton ang tanang butang, usa ka talag saong langit sa yuta ang moabot sa umaabot. Sa unang Tesalonica 5:3, kung mag-ingon sila, pakigdait ug kailigunan. Usa ka kalibutan sa kalinaw ug kauswagan miabot. Unya sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag ug dili gid sila makalikay niini. Unsang imong gibati mahitungod sa kung unsa ang nahimo niini nga kalibutan? Ang tanan nakaabot sa iyang limitasyon. Syempre kung ang usa ka gubat mobuto, kung ang usa ka nuclear nga gubat mobuto, ang tanan nga nuclear nga mga hinagiban sa kalibutan mobuto. Nahibalo ba mo? Ang mga siyentipiko nag-ingon nga ang yuta matapos lamang sa 30 ka minutos. Sila nag-ingon nga mahimo natong sunugon kining yutaa kapin sa usa ka gatos ka beses. Sa Isaías chapter 50 verse 11, ania karon kamong tanan nga nagahaling og kalayo. Lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Misulod sila sa mga bomba nga ilang gihimo ug mga matay. Ang Sodoma ug Gomora nga puno sa sala gihukman sa Dios pinaagi sa kalayo ug asupre. Kung kining kalibutan na puno sa sala, dili na kinahanglan ang kalayo ug asupre aron hukman sa Dios sa langit. Ang bombang gimugna sa mga tawo nga giandam sa Dios sa paghukom niining kalibutana. Unsa sa imong hunahuna, ang kalibutan mahimong labi ka maayo nga puy-an sa umaabot? Pasaylo ako apan kini usa ka ilusyon. Usa ka tinuod nga makahahadlok nga kalibutan moabot. Unsa ang ilang gisulti sa North Korea karon? Dili na ni tawgong South Korea, apan usa ka kaaway nga nasod, ingon sila. Sila miingon nga ilang gub-on ang Republika sa Korea ug himuon kini nga usa ka kalayong dagat. Giandam na gyud nila ang tanan. Sakto? Ug ang Russia sa higayon nga ang gubat sa Ukraine matapos kini moatake sama sa gisulti sa Ezekiel 38, moatake sila. Ug sa dihang ang Russia makigbatok sa Israel, ang mga nasod nga naglihok ingong kuta andam na sumala sa naisulat sa Ezekiel chapter 38. Ang mga pulong nga gisulat 2,600 ka tuig kanhi literal nga natuman sa atong panahon. Wala gihapon, kinahanglang nagkinabuhi na kita sa mga katapusang yugto sa kasaysayan sumala sa giplano sa Dios. Karon mga Kristohanon, ayaw ibutang ang inyong mga paglaom niini nga mga kalibutan, palihog lang. Sa unsang paagi kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, unsa una to pagkinabuhi nga makapahimot sa Dios ug alang sing himaya, sa unsa nga paagi kita makaluwas ug daghang mga kalag alang sa ebanghelyo sa Ginoo. Natulog ka man o nagmata, kinahanglan nga mabuhi ka lamang sa kana nga hunahuna. Tan-awon nato ang Filipos chapter 1 verse 29. Verse 29. Filipos chapter 1 verse 29. Kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo dili lamang ang pagtuo kaniya kundi dili usab ang pag-antos tungod kaniya. Ang grasya gihatag ninyo tungod kang Kristo. Karon ang grasya wala gihatag alang kanato sa bisan unsa, gihatagan kaniya grasya. Tungod kang Kristo, katong giluwas ka. Ang Dios miingon sa mga Israelita, ako bisan ako mausiya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdom sa imong mga sala. Ako bisan ako mausiya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon. Kini ang ikaduhang rason nga ang Dios naluoy kanato sa dihang iya kitang giluwas. Ang Dios nagluwas kanato alang sa iyang kaugalingong himaya para nako. Ngano?
Kung ang tanang kalag nga gilalang sa dagway sa Dios maadto sa imperno, ang Dios bug-os nga malaglag. Pasensya sa term. Ang gibuhat sa Dios mapakya sa hingpit. Ang katuyuan sa paglalang sa mga tawo sa dagway sa Dios mao ang paghatag sa gugma sa Dios, sa paghatag og kinabuhi gikan sa Dios ug paghimo kanila nga iyang mga anak, sa pagdala kanila ngadto sa gingharian sa Dios, sa pagtagamtam sa walay katapusan nga himaya uban sa Dios. Apan gitintal sa yawa ang mga tawo hinungdan nga sila nahulog sa sala. Kung sila malaglag sa hingpit, kini nagpasabot sa hingpit nga kadaugan sa yawa batok sa Dios. Busa kinahanglan nga luwason kita sa Dios alang sa iyang kaugalingong himaya. Busa ang pagkaluoy kanato mao ang ikaduhang rason. Ingon siya, ako bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon. Sa Salmo 23, ang Dios miingon, ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Giluwas kita sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Ug human maluwas, gitultulan kita niya sa mga dalan sa pagkamatarong alang sa iyang kaugalingon. Niining tanan, daghang mga kalag ang kinahanglan nga maluwas alang sa kahimayaan sa Dios. Ang katuyuan sa kaluwasan alang sa mga naluwas nga mga tawo nga mabuhi alang sa kahimayaan sa Dios. Kay kundili, ilang gibiyaan ang katuyuan nga giluwas sila sa Dios. Busa sa akong pagbasa sa Filipos chapter 1 verse 29, ingon dinhi, kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo, dili lamang ang pagtuo kaniya. Kini nagpasabot siya miluwas kanato, dili lamang sa pagtuo kaniya, dili lamang mutuo ug maluwas, kundili usab sa pag-antos tungod kaniya. Niini nga bersikulo, gitugutan sa Dios ang pag-antos niadtong nangaluwas. Tingali, dili ka gusto makadawat og pag-antos, dili ba? Kay kung makita nimo ang unang Pedro chapter 2 verse 2 giingon, kay niini mga gitawag kamo, kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo nga nagbilin kaninyo nga sulundon, aron pagasundon ninyo ang iyang mga lakang. Alang sa unsa nga mga katuyuan? Gingon kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo. Ang Ginoo nag-antos bisan hangtod sa kamatayon sa krus aron sa pagluwas nato, nga nagbilin kaninyo nga sulundon. Unsa nga ehemplo? Ang panig-ingnan sa pag-antos. Busa kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo. Ang Ginoo nag-antos alang kanato bisan namatay sa krus aron sa pagluwas nato. Ug nag-antos alang sa Ginoo nga nagluwas nato aron pagsundo ninyo ang iyang mga iyang lakang sa pag-antos. Sa Jesus miingon sa Mateo chapter 16 verse 24, unya sa Jesus nag-ingon sa iyang matinud-an, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Human kita maluwas, kita nagsunod sa Ginoo sa Mateo 28:19-20, busa panlakaw mo ug panudluan ninyo ang tanang nasod nga magbautismo kanila sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magtudlo kanila nga managbantay sila sa tanang butang nga gisugo ko kaninyo. Kung ikaw naluwas pinaagi sa pagdawat sa Ebanghelyo, ikaw usa ka tinun-an ni Kristo. Sa chapter 2 sa mga buhat, sa adlaw sa Pentecostes, 3,000 ka mga tawo ang naluwas sa usa ka adlaw, samtang nagasangyaw si Apostol Pedro ug ang mga balaan. Sa buhat 2:41, unya kadtong maming dawat sa iyang pulong gibautismuhan, ug niadtong adlaw na hidugang ang may 3,000 ka mga kalag. Sa chapter 4 verse 4, gingon apan daghan sa mga nakadungog sa pulong mintuo. Ug ang gidaghanon mikabat sa 5,000, kini mingon nga sila usa ka tinun-an mga magtutudlo. Pusa sa Mateo 23, sa Jesus miingon, dili kamo magpangalan nga mga agalon, kay usa lamang ang inyong agalon, si Kristo. Usa lang ang inyong magtutudlo, ang Ginoo. Ang tinun-an nakakat-on gikan sa magtutudlo, gitudloan sa magtutudlo. Ang tinun-an nagsunod sa magtutudlo,
ug nakigbahin sa samang pagtuo sa iyang magtutudlo. Kini ang tinun-an. Dili ni kinahanglan makalimtan nga kita mga tinun-an na si Kristo. Maong magkat-on gikan kang Kristo, mahimong sama ni Kristo ug sundon si Kristo. Kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Usa ka tinun-an ang nagsunod sa Ginoo ug karon nag-ambit sa parehas nga kapalaran sa Ginoo. Ang pagsunod nagpasabot sa pag-ambit sa parehas nga kapalaran sa Ginoo. Sa Roma 8:17, kung matuod nga nag-antos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban niya. Ang rason nga naluwas kita gikan sa kalaglagan, mao nga kita mahimaya uban ni Kristo. Busa, kung matuod nga nag-antos kita uban niya, aron nga kita pagahimayaon usab uban niya. Busa, ang rason nga siya miluwas kanato dili lamang sa pagtuo og maluwas. Ingon dinhi, dili lamang ang pagtuo kaniya kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Kinahanglan natong tagdon kung unsa ang pag-antos. Ang Ginoo unang nag-antos alang kanato. Sa unang Pedro 1:11, kini nag-ingon nga si Kristo nag-antos usab ug misulod ngadto sa himaya. Kung walay pag-antos, walay himaya. Sa Jesus usab unang nag-antos ug misulod sa walay katapusang himaya. Kinahanglang masabtan sa mga luwas nga adunay problema sa pag-antos samtang sila nagkinabuhi alang sa Ginoo karon. Kung imong tan-awon ang Hebreo chapter 13 verse 12, ingon didto, tungod ni ana si Jesus usab aron iyang mabalaan ang mga tawo pinaagi sa iyang dugo, nagaanto sa gawas sa ganghaan. Si Jesus namatay og miula sa iyang dugo aron sa pagluwas kanato. Aron kita mahimong balaan. Giingon nga ganghaan, gawas sa ganghaan. Unsa ang naa sa gawas sa kampo? Ang termino nga ganghaan nagtumong sa syudad sa Jerusalem. Sa gawas sa ganghaan, diyan si Jesus gilansang ug gipatay. Mao ang bukid sa Golgota, kini ana sa gawas sa mga paril sa Jerusalem. Sa gawas sa ganghaan, mao ang dapit nga gilabay sa mga basura sa mga Israelita. Nasabtan ba ninyo? Didto miadto si Jesus ug gisalikway busa sa Hebreo chapter 13 verse 13, busa mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo nga magadala sa iyang kaulawan. Mugawas ta sa kampo nga magdala sa kaulawan nga iyang gidala. Dili kita mag-apil-apil sa nagkapuliki nga kalibutan, maglipay-lipay ug magkinabuhi sama sa ilang gibuhat, kundili mugawas kita sa kampo ngadto sa dapit sa pag-antos. Unsaon man ni, dili kana makapadani kaayo, dili ba? Dili gustog pag-antos ang atong unod. Unsay hunahuna ninyo? Okay ra bang pag-antos? Lain pamation. Sakto? Dili ni gusto sa unod. Nakadawat kita og kaluwasan apan ang pagkinabuhi sumala sa gisugo sa Ginoo nagpasabot nga adunay pag-antos ug sakripisyo. Apan inyong giingon, dili ko ginahan ni ana. Sa Mateo chapter 5, gikan verse 10 kutob 12, bulahan ang mga gilutos tungod sa katarungan kay ilang gingharian sa langit. Ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga gilutos tungod sa katarungan kay ilang gingharian sa langit. Mauni ang timaan niadtong makasulod sa langit. Kini ang timaan. Bulahan kamo kung kamo pagalabihan, pagalutuson ug ingnon kamo sa kadautan ug pamakakbato kaninyo tungod nako. Magmaya ug maglipay kamo kay ang inyong balos dagko dito sa langit, kay ingon niini gilutos nila ang manalagna nga nag-una ninyo. Sa unsang paagi gitunglo sa mga Hudyo si Jesus, gitawag nila siya nga usa ka mangta sa ereheya, usa ka mangingilad sa mga tawo, usa ka traidor tungod sa pagdili kanila sa pagbayad og buhis sa Romanong emperador nga si Augusto. Mo nga ilang gilansang siya sa krus ug gipatay, apan ang Ginoo wala mamatay nga dili makiangayon. Siya namatay aron sa pagluwas nato. Bisan unsa ang sitwasyon, nag-antos kita sa pagsunod sa Ginoo.
Kung kamo pagalabalibihan, pagalutuson, ug pagaingnon kamo sa kadautan ug pamakakbatok kaninyo tungod kanako ang kamo nagpaila sa mga balaan nga natawo pag-usab. Kadtong wala motuo kang Hesus nagdumot kanato tungod kay kita mituo kaniya ug sa samang higayon kinsa gitawag nga mga magtotoo nagsulti kanato ug dautan nga pulong tungod kay kita dili sama kanila. Kung kamo pagalabi-labihan, pagalutuson ug kung pagaingnan kamo sa kadautan ug pamakakbatok kaninyo tungod kanako, niining panahon na mamatikdan kung makahimamat kita og mga tawo nga nagsultig dautan batok kanato. Murag ni samot ang ilang pagdumot. Nagpasabot ba nga gitudloan ta og sayop diha sa iglesia? Aduna bay bisan kinsa sa atong mga pastor nga nagpahimulo sa uban? Aduna bay mga tawo nga nagsangyaw samtang nagbuhat og dautan? Bisan pa niining tanan, ila kitang gitunglo. Apan ang Dios nahibalo niini mao nga si Jesus miingon sa Juan chapter 15 verse 20, hinumdumi ninyo ang pulong nga akong giingon kaninyo. Ang ulipon dili labaw sa iyang Ginoo. Sa Mateo 10:24 ingon siya, ang tinun-an dili labaw sa magtutudlo, bisag ang ulipon dili labaw siyang agalon. Kung ang pangulo sa balay ginganlan og Beelzebub, nagpasabot kini nga gitawag siyag hari sa yawa. Si Jesus nagsulti sa pulong sa Dios, nagsangyaw sa ebanghelyo, ug ang balaang espiritu naglihok uban kaniya, ug ang mga Hudyo nagsulti sa tanang matang sa dautan nga mga butang mahitungod kaniya, nga nag-ingon nga siya gihatagan og gahom sa yawa sa paghimo og mga milagro. Unsa kadako ang paglutos sa mga Hudyo sa mga tinun-an human mamatay si Jesus. Gibato nila si Esteban hangtod mamatay. Ug gipatay si Santiago sa 12 ka mga tinun-an ni Jesus pinaagi sa pagpunggot kaniya sa espada. Ug dayon ilang gipapahawa sila ug giluto sila pinagi sa tanang matang sa mga butang. Naibalaan ba ninyo kung pila ka beses sa kasaysayan ng dili luwas nga mga Kristohano nagpatay sa mga natawo pag-usab nga mga Kristiyano? Kadaghan ako nakaadto sa Spain ug bisan sa Spain ang diktador kaniadto, siya si Francisco Franco, mihatag og mga pusil sa katolikong mga pari ug mipatay og daghang naluwas nga mga evangelical nga mga Kristohanon. Nakaadto nako sa layong amihanan sa Espanya ug adunay usa ka lugar diin ilang gipatay ang mga Kristiyano ug gilabay ang ilang lawas ngadto sa dagat. Busa daghan sila gipamatay ug gipanglabay sa lugar nga labayanan. Gipanglabay ang ilang lawas sa dagat. Pagaingnon kamo sa pagpamakakbatok kaninyo tungod kanako. Apan ang Dios miingon, managmaya ug maglipay kamo, ayaw kaguol. Managmaya ug maglipay kamo kaya ang inyong balos dako didto sa mga langit. Kaysa ingon niini ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nag-una kaninyo. Ilang gilutos ang mga propeta nga nanganhi kaniadto. Gilutos si Jesus ug gitawag si Apostol Pablo nga usa ka leader sa sayop nga pagtuo. Sa mga buhat 24, gipundok sa mga Hudyo ang ilang mga abogado ug giakusahan si Pablo atubangan ni Haring Agripa kay hingkaplagan namo kining tawhana nga mananakod sa iyang pagkadautan ug magtutukod sa mga kagubot sa tanang mga Hudyo sa tibuok kalibutan. Usa ka leader sa sakta sa Nazareno. Niingon sila nga si Jesus usa ka erehiyas nga Nazareno ug si Pablo maoy usa ka tigpasiugda sa erehiya ug kinahanglang patyon. Busa giguyod nila siya ngadto sa Roma ug gigapos sama sa usa ka kriminal. Busa si Apostol Pablo mingon nga tungod kaniya nagaantos ako og kagul-anan bisan pa sa mga gapos ingon nga daw kriminal, apan ang pulong sa Dios dili ginagapos ingon siya. Kinahanglang masabtan nato nga dunay daghang pag-antos taliwala sa mga Kristohanon. Atong tan-awon ang mga Salmo 34 34 verse 19. Salmo 34 verse 19.
Atong basahon ug dunga ng Salmo 34:19, daghan ang mga kagul-anan sa matarong apan si Jehova magalawas kaniya gikan kanilang tanan. Giingon daghan ang mga kagul-anan sa matarong apan si Jehova magaluwas kaniya gikan kanilang tanan. Ang naluwas nga mga Kristohanon matarong sa Dios. Gingon nga ang mga matarong adunay daghang mga kasakitan. Daghan ang mga kagul-anan sa matarong apan si Jehova magaluwas kaniya gikan kanilang tanan. Ang mga Hudyo milansang kang Jesus sa krus ug mipatay kaniya apan siya nabanhaw gikan sa mga patay sa ikatulo ka adlaw. Bisan sa unang iglesia ang mga tinun-an gipamatay ug ang mga iglesia gilutos apan ang ebanghelyo kusog nga mikaylap. Daghan ang mga kagul-anan sa mga matarong apan silang tanan luwason sa Dios. Ang Dios na nalipod. Kung anaa ka sa taliwala sa pag-antos, ang Dios anaa kanimo busa ayaw kabalaka. Samtang nagsangyaw ko sa ebanghelyo, nahibalo ko nga daghang tawo ang gustong mopatay nako. Gilutos ako sa dili luwas nga mga Kristohanon. Apan gitabangan ako sa Dios nga magpadayon. Talagsaon kini, wala ko kabalo unsay may tabo nako kung wala pa ko gipanalipdan sa Ginoo. Atong tan-awon ang unang Pedro chapter 1 verse 6. Gusto na akong ibutang kini nga bersikulo sa screen. Atong tan-awon ang unang Pedro chapter 1 verse 6. Verse 6 ug 7. Kung dili nimo makit-an dayon sa imong Biblia, naa kini sa screen. Unang Pedro chapter 1 verse 6 ug 7, diin niini na nagkalipay kamog dako gayud bisan karon sa mubong panahon kung kinahanglan gipasubo kamo pinagi sa nagkailain-lain nga mapagtintal nga ang pagsulay sa inyong pagtuo labi pa kamili kay sa bulawan nga nagawala bisan kini pagasulayan pinagi sa kalayo makaplagan nato sa pagdayeg himaya kadungganan ug pagpadayag na Kristo. Mingon nga kinahanglan ka nga moagi sa lain-laing mga pagsulay adunay daghang mga pagsulay alang sa mga naluwas nga balaan. Si Abraham gisulayan siyang gugma sa Dios. Siya giingnan kuhaa ang imong anak nga bugto nga imong gipangga mao si Isaac ug umadto ka sa yuta sa Moria ug siya ihalad mo nga halad sinunog dito sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Nadaog ni Abraham ang maong pagsulay. Apan si Adan gisulayan dito sa tanaman sa Adan aron makita kung siya motuman ba sa pulong sa Dios o dili. Usahay adunay mga pagsulay nga mosulay sa atong pagtuo. Ug anaa ang laing pagsulay, ang tentasyon sa yawa. Sa Mateo 4, sa dihang si Jesus nagpuasa og 40 ka adlaw, ang yawa miabot og nagtintal niya pinagi sa tulo ka butang. Kini usa ka tentasyon. Kini na ning kamot nga mapukan siya. Tintal. Apan dinhi sa unang Pedro chapter 1, ang lain-laing mga pagsulay nga atong gisgutan dili mga pagsulay, dili sila mga tentasyon. Kini mga pagbansay, training alang sa katuyuan sa pagkaputli. Bisan karon sa mubo nga panahon. Kung kinahanglan gipasubo mo pinagi sa nagkalain-lain nga mga pagtintal. Kini nagpasabot og kalisdanan ang pag-abot sa kasakitan alang sa mga Kristohanon nga walay rason, busa diin na naglikay kamo bisan karon sa mubo nga panahon kung kinahanglan gipasubo mo sa nagkalain-lain nga mapagtintal. Sa bersikulo 7, nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahiyamili kaysa sa bulawan nga nangawala, bisan kini pagsulayan pinagi sa kalayo, makaplagan nadto sa pagdayeg himaya kadungganan ug pagpadayag ni Kristo. Kini mao ang mga pagsulay nga moabot sa imong tinuod nga pagtuo. Sa Job 1 atong makita nga gipasidunggan ni Job ang Dios ug nagkinabuhi sa maayong kinabuhi. Gidayeg sa Dios si Job atubangan sa mga yawa. Gingon sa Dios, nakakita ka ba og tawo nga sama kang Job? Walay sama kaniya sa yuta, usa ka tawo nga walay kasaway ug matarong. Busa si Satanas mitubag ang Jehova ug mingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Gipananglanginan mong buhat siyang kamot ug iyang mga katigayunan nagdugang sa ibabaw sa yuta.
Apan tanduga ang tanan nga anak kaniya ug siya magsipala kanimo bisan sa atubangan sa imong nawong. Ug si Jehova mingon kang Satanas, ang tanan nga anaa kaniya anaa sa imong kamot. Wala na niya ang tanan niyang bahandi. Siya adunay napulo ka anak nga lalaki ug babaye, ug sila nagtigom sa usa ka balay ug nagkumbira. Ug ang balay na hugno tungod sa katalagman ug tanan sila nangamatay. Apan unsay gisulti ni Job? Niining tanan si Job wala makasala ni magpasangil sa Dios ug sayop. Unsa ang giingon ni Job? Unsa ang giingon ni Job? Si Jehova mihatag ug si Jehova mikuha. Ingon siya. Si Jehova miingon kang Satanas ug siya nagpadayon gihapon sa iyang pagkamatinud-anon. Bisan ako giagdam mo batok niya aron sa paglaglag niya sa walay hinungdan. Ug si Satanas mitubag kang Jehova ug miingon ang panit tungod sa panit, oo ang tanan nga iya sa usa ka tawo iyang ihatag tungod sa iyang kinabuhi. Busa gihampak si Job ug mga hubag nga nahapdos gikan sa iyang lapalapa sa iyang tiil hangtod sa alimpulo. Ug siya mikuha og usa ka mika aron maoy iyang ikalot. Naguol siya, unya mingon ang iyang asawa kaniya. Mupadayon ka ba gihapon sa imong pagkamatarong? Tungluha ang Dios ug magpakamatay ka. Gitunglo sa iyang asawa ang Dios ug mingon nga siya kinahanglang mamatay. Ug unsay giingon ni Job? Apan siya miingon, ikaw nagsulti sa usa ka babaye nga buang. Mudawat ba kita sa maayo gikan sa Dios? Ug dili kita mudawat sa dautan? Wala niya gitunglo ang Dios sa katapusan. Human sa pagsulay, gipanalanginan sa Dios si Job ug napulo ka pilo. Iyang giuli kaniya ang iyang napulo ka mga anak ug iyang gihatagan siyang napulo ka pilo sa gidaghanon sa bahandi. Busa sa Santiago 5, hingdunggan ninyo ang pagpailob ni Job ug nakita ninyo ang tuyo sa gihatag kaniya sa Ginoo. Mao kana ang paglahutay. Maayo ang iyang pag-agi sa pagsulay. Mao nga gipanalanginan siya sa Dios og doble. Sa akong hunahuna, kita adunay mga pagsulay sama kang Job. Ug ang doble nga panalangin dili dinhi sa yuta, apan kini maanaa sa langit, sa walay katapusan nga himaya. Adunay mga butang nga gitawag ug mga pagsulay aron mahatagan kita og mas maayong butang. Nahibalaan ba ninyo ni? Sa unang Pedro chapter 1 verse 6, niini kamo nangalipay bisan tuod karon sa mubo nga panahon kinahanglan kamo mag-anto sa nagkanaylaing mga pagsulay. Unsaon man sa bersikulo 7 nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kaysa bulawan nga nagawala bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo. Niini nga kalibutan, ang bulawan giisip nga labing bililhon. Ang bulawan ginadalisay sa kalayo. Gibutang kini sa kalayo og usa ka sinagol nga likido. Ug dayon kuhaon ang mga hugaw. Unya puro na lang nga bulawan ang nahibilin. Ingon ni ana, ang bulawan madunot bisag gisulayan sa kalayo. Ang bulawan kadugayan mahanaw. Apan adunay mas importante dinhi. Ang Dios naghatag kanato og mga pagsulay aron makita ang giladmon sa atong pagtuo. Ang ubang mga tawo nagkinabuhi nga maayo sa ilang pagtuo sa komportable nga mga kahimtang. Apan kung maabot ang mga pagsulay, wala sila mahibalo kung unsay buhaton ug magbasol sila sa Dios nga gustong magkinabuhi sumala sa ilang unod. Kini usa ka kapakyasan kung kini mahitabo. Nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kamili kaysa sa bulawan nga nagawala, bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo, makaplagan nga to sa pagdayeg ug himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Jesu-Kristo. Kung atong huptan ang atong pagtuo ug magkinabuhi diya sa pulong bisag unsa pa nga mga pagsulay ug kalisdanan ng atong atubangon hangtod sa katapusan, ang Ginoo moabot ug magdayeg kanato uban ang dungog ug himaya.
Busa maayo nga pahinumdum nga moatubang ta sa mga pagsulay. Sa unang Pedro chapter 4 verse 12, dili kamo mahibulong sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo, nga mahatabo aron sa pagsulay kaninyo. Ingon nga daw butang nga katingalahan ang mahitabo kaninyo. Unang Pedro 4:12, adunay lisod nga mga pagsulay aron mabansay kita. Gibansay kita niya sa kalayo. Ingon dinhi, dili kamo mahibulong. Unang Pedro chapter 4 verse 12, apan sanglit kamo mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo, managlipay kamo aron nga sa pagpadayag sa iyang himaya, managkalipay usab kamo sa dako gayud nga kalipay. Busa ayaw hunahuna ang katingad-an kini tungod kay bahin kini sa atong pagbansay. Apan wala ko'y nahimo nga dautan nganong naglisod ko. Sa dihang si Job nag-antos, tulo ka man nagigala ang nagpakahilom sulod sa tulo ka adlaw. Apan human niadto mingon sila, Job, aduna bay inosenteng tawo nga gisilutan? Sigurado ko nga naa kay sala, paghinulsol. Ang tulo ka higala ni Job, naguna-una nga siya gidisiplina tungod sa iyang sala. Nga wala may balo nga ang Dios nagbansay kaniya. Unya, ang nakasala ra bang silutan? Dili, bisag walay sala, gitugutan sa Dios ang kalisdanan sa pagbansay sa atong pagtuo. Kinahanglan natong hunahunaon. Si Job wala pa ang pagsulay og si Job pagkahuman sa pagsulay, lahi kaayo. Gipagawas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Mitabok sila sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Naluwas sila gikan sa 4 ka tuig nga pagkaulipon. Ang yuta sa Kanaan mao ang yuta sa saad sa Dios. Ang 4 ka tuig nga pagkabihag sa Ehipto nagrepresentar sa pag-abot ubos sa paghari ni Satanas na ining kalibutana sa sala. Ang pagluwas sa mga Israelita pinaagi ni Moses, nagpasabot sa kaluwasan pinaagi ni Jesucristo. Ang paghatag sa gisaad nga yuta sa Kanaan ngadto kang Abraham mao usa ka panig-ingnan sa walay katapusan nga bag-ong langit ug yuta. Sama sa 40 ka tuig sa mga Israelita sa kamingawan, kita nagatubang og kalisdanan human maluwas. Sa maong pag-antos, kadtong milingi sa Ehipto ug nagbasol sa Dios nangamatay sa kamingawan ni adtong panahona. Si Josue og Caleb lamang ang nakasulod. Lakip ni adtong nakaikya sa Ehipto isip mga bata pa og kadtong nangatawo sa kamingawan. Unsay buot pasabot niini? Kini wala magpasabot nga kita moadto sa impierno bisan human kita makabaton sa kaluwasan. Buot pasabot, anam-anam natong tangtangon ang atong mga daan nga kaugalingon, human nato maangkon ang kaluwasan. Ako nga iya sa kalibutan, anam-anam nga mamatay. Kadto lamang nga nagtuman sa pulong sa Dios ang magpabilin. Usab, sila misulod sa yuta sa Kanaan ug nag-ilog sa yuta human sa pagpakig-away batok sa 7 ka nasod. Kini nagsimbolo sa usa ka kinabuhi nga puno sa balang espiritu human sa kaluwasan. Bisan pa niana, angay natong hinumduman nga ang atong atubangon ng mga pagsulay human sa kaluwasan nga sama sa pagtabok sa kamingawan. Atong tan-awon ang Job 23. Job 23 verse 10. Atong tan-awon sa Job 23 verse 10. Atong basahon, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagkapadulungan, sa diha nga ako masulayan na niya, ako mugula ingon sa bulawan. Sa diha nga ako masulayan na niya. Gisulayan kita sa Dios. Siya naghatag kanato og mga pagsulay. Nganuman, aron mugula ako ingon sa bulawan. Ang tanan nga mga hugaw giwagtang. Sa sinugdan, walay purong bulawan. Ang bulawan adunay daghang mga hugaw. Apan pinaagi sa pagkaladkad sa kalayo og tubig, kini nga mga hugaw makuha. Sa pagkatinuod, nakita ko ni kaniadto.
Sa diha nga ako masaloyan niya, mugula ako ingon sa bulawan. Kini mahimong lunsay nga bulawan at tubangan sa Dios. Lahi kaayo ang mga nakaagi og pagsulay og kadtong wala. Sa wala pa itudlo sa Dios si Moses, ingong dakong propeta sa Israel, dihay 40 ka tuig nga pagbansay sa disyerto sa Midian. Sa wala pa si Jose nahimong magmamando sa Ehipto, iyang giantos ang mga pagsulay. Gibaligya siya sa iyang maigsuon nga walay hinungdan ug busa. Nahimo siyang ulipon sa balay ni Potipar. Sa dihang gihaylo sa iyang asawa si Jose, siya giakusahan og gipriso paghuman niya sa tanan nga mapagsulay sa mga salmo. Ang Dios mingon, Salmo 105:19, ang pulong ni Jehovah nagsulay kanila. Giluwas siya sa Dios gikan niini ug gibutang siya ibabaw sa Ehipto. Siya usab nagrepresentar ni Jesus. Sa Jesus adunay daghang pag-antos sa kalibutan. Busa mao kini ang mga hulagway ni Jesus. Daghan ang mga pag-antos niini nga kalibutana. Ugikan sa Hebreo chapter 12 verse 6, oo, basin makahimo kitag sayop bisan human sa atong kaluwasan. Ug adunay disiplina tungod kay kita nakahimog sala human kita makabaton sa kaluwasan. Gingon kay ang gigugma sa Ginoo gikastigo niya ug ginahampak ang tagsa-tagsa ka mga anak nga iyang gidawat. Ang Dios nagdisiplina sa iyang mga gihigugma. Iyang gihampak ang iyang mga anak kung sila masayop. Sa Hebreo 12:8, apan kung kamo walay kastigo nga niini ang tanan nahimong mga umalambit tungod ni ana kamo mga anak sa gawas ug dili mga anak nga matuod sa panultihon. Gingon nga siya nahigugma sa iyang mga anak, gidisiplina niya. Giluwas kita sa Dios ug ang mga luwas dili gayud mawala. Sa Juan 8:11, si Jesus mingon sa babayi nga nasakpan sa pagpanapaw, bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Lumakaw ka og sukad karon ayaw ra gyud pagpakasala. Si Jesus namatay sa krus para sa atong mga sala. Ang katuyoan sa atong kaluwasan mao ang dili na pagpakasala. Kinahanglan dili na kita makasala, apan nagpadayon gihapon kita sa pagpakasala tungod sa atong karaang nga dili mausab nga kinaiya. Ug unsay mahitabo? Nalaglag ba kita? Wala. Ang mga anak sa Dios dili gayud mamatay. Sa unang Korinto 5:5 sa mao makasasala kini nagpasabot nga sila nga mga makasasala apan dili maghinulsol. Adunay usa ka tawo sa tiliwala sa Kristohanon sa pagtugyan kang Satanas sa among makasasala sa paglaglag sa unod ug aron sa ang espiritu pagluwason sa adlaw sa Ginoong Hesus. Kay kun dili sila mamati sa Dios, patyon sa Dios ang ilang lawas. Apan usa ka butang sigurado, ang tinuod nga born again nga Kristohanon dili mamatay. Mahimo silang disiplinahon apan dili sila malaglag. Karon kung walay disiplina, giingon tungod ni ana kamo mga anak sa gawas ug dili tinuod nga anak. Busa human sa kaluwasan kung ikaw mulapas sa pulong sa Dios, adunay disiplina. Kini may tabo sa lain-laing mga paagi. Kini may mga pisikal nga sakit o tungod sa sala sa ginikanan, ang iyang disiplina moadto sa iyang anak. Mahimo usab nga mawad-an ka og salapi o ang imong huna-huna mahimong gubot. Ang disiplina mahimong mapakita sa lain-laing paagi. Si Haring David natulog sa palasyo, samtang ang iyang mga sundalo naghatag silang kinabuhi sa gubat aron sa pagpanalipod sa gingharian. Usa ka gabi gikan sa layo, iyang nabantayan ang usa ka babayi nga naligo ug siya maanyag kaayo. Maong iyang gisugo nga ang babayi dad-on ngadto kaniya. Ug siya nakigdulog kaniya. Siya nanapaw o gipatay ni David ang iyang bana. Ug unsa ang nahitabo? Okay ra ba siya? Tungod sa iyang sala, si David nakadawat og disiplina bisan nag-ampo siya sa Dios ug naghinulsol. Nasayod ka ba kung unsa kadako ang silot nga iyong nadawat?
Busa kinahanglan nga adunay disiplina. Kung makasala adunay disiplina. Bisan nga nag-ampo og naghinulso si David, naagi hapon ang disiplina. Siguradong nay disiplina. Atong tan-awon kadiyot ang Salmo 119 verse 67. Salmo chapter 119 verse 67. Verse 67. Akong basahon, sa wala pa ako pagsakita, nahisalaag ako. Kini nga kasubo, mauang disiplina. Silot, mingon siya. Nakasala ako apan karon tumanon ko ang imong pulong. Sa Kapitulo 15 sa Ebanghelyo sumala ni Lucas, ang anak nga nawala nangamuyo sa iyang amahan. Nga hatagan siya og bahin sa iyang kabilin. Mao nga gihatag sa iyang amahan ang iyang kabilin. Unya kini nga anak mibiya sa tanan nga naa niya og nag-usik-usik sa kinabuhi matag adlaw ug sa kalugayan nahimo siyang makililimos. Naigutom ni adtong dapita ug wala siya makaon. Mao nga miadto siya sa umahan aron pakanon ang mga baboy. Apan bisan nga gusto siya mukaon sa mga panit nga gikaon sa mga baboy, dili niya mahimo. Mao nga siya nakainumdum. Ang iyang amahan og siya miingon, unsay akong buhaton? Mamatay ako sa kagutom ug dili ako mamatay nga ingon niini. Busa mo barog ako, mobalik ako sa akong amahan, pasayloon ko sa akong amahan ug dawaton ako. Usa ka amahan wala mobati nga komportable bisan usa ka adlaw human ang iyang anak mibiya sa balay. Ningon siya, unsay nahitabo sa akong anak? Patay man siya og buhi, masakiton o makalilimos? Okay ra. Okay ra bisag magsakit siya o mahimo siyang makalilimos basta mobalik lang siya. Bisan unsa pa ang sala nga nahimo siyang anak, mas dako ang gugma samahan kaysa sa sala sa anak. Bisag unsa pa nga sala atong nabuhat, ang gugma sa Dios mas labaw pa sa atong sala. Bisan unsa nga mortal nga sala nga atong nahimo, walay sala nga dili mapasaylo sa gugma sa Dios. Busa sa Isaías chapter 42 verse 22, gipapas ko ingon sa usa ka baga nga panganod ang imong kalapasan, ug ingon sa usa ka panganod ang imong mga sala, bumalik ka kanako, kay gilukat ko na ikaw, balik kay ang tanan nimo nga sala, gipasaylo na. Sa diha ang mausikon nga anak mibalik nga to sing amahan, ang amahan unang nakakita niya gikan sa layo. Ang amahan midagan, migakos siyang liog ug mihalo kaniya. Ang anak nga nawala mingon, amahan, nasayop gayud ko, amahan nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili nako takos tawgon nga imong anak. Buhata ako ingon nga usa sa imong mamumuo. Isipa ako nga usa ka ulipon. Unsa ang gisulti siyang amahan? Unsa imong giingon? Anak tika. Kay kining akong anak namatay na, nabuhi pag-usab, siya nawala og gikaplagan. Ingon pa, dad-an ninyo dinhi ang nating baka nga pinatambok o gihawon sa og mangaon kita og maglipay. Aron nga ang mausikon nga anak makabalik og magsaulog uban siyang amahan o igsuon. Usa ka inosenteng toro ang namatay puli kaniya. Kinahanglan usab natong hinumduman nga ang walay sala nga sa Jesus namatay puli kanato aron nga makasasala sa kanato mabalik sa Ginoo. Maluwas ug magmalipayon diha sa Ginoo. Kun mao kini ang mausikon nga anak mibalik, mobiya usab sa balay, dili gayud siya mobiya. Bisag gidisiplina sa Dios si David, gituman niyang pulong sa Dios ug nahadlok sa Dios hangtod sa katapusan siyang kinabuhi. Busang Dios mingon kang David, tungod kay si David naghimo sa maturing sa mata ni Jehova, ug walay magkasalikway sa bisan unsang butang nga iyang gisugo kaniya sa tanang mga adlaw sa iyang kinabuhi, gawas lamang sa may tungod kang oreya nga hitihanon. Bisag wala siya ikasaway, gatagan siya sa Dios og gustong disiplina, ug karon gitangtang na sa Dios ang maong disiplina. Ang mga Kristohanon nga naluwas kinahanglang mahadlok sa disiplina sa Dios human maluwas. Ang mga Kristohanon kinahanglang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Mingon sa Filipos chapter 2 gikan verse 5, batonin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Nga sa
nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon, kun dili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo, ug sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, o sa kamatayon sa krus. Nag-ingon dinhi nga si Jesus katumbas sa Dios, dili ba? Siya mibiya sa katungdanan ug nahimong tawo, nahimong sama sa usa ka sulugoon, siya misunod hangtod sa kamatayon. Mao kini ang giingon sa bersikulo, bisan hangtod sa kamatayon sa krus. Ibaton kini nga kasing-kasing sama kang Jesus. Kung kita nakadawat sa kinabuhi sa Ginoo, kinahanglang dawaton og gakso nato ang kasing-kasing sa Ginoo. Masinugtanon hangtod sa kamatayon. Adunay pag-antos sa pagsunod ug pagpasakop sa pulong sa Dios. Sa Mateo 26:39, sa katapusang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani, sa gabi sa wala pa siya namatay sa krus, mingon siya, "Amahan ko kung mahimo, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa imo." Sumala sa imong gusto. Ang krus mao ang pinakagrabe nga kaulaw kasakit nga madawat sa usa ka tawo. Siya balaan og katumbas sa Dios. Bisan pa sa samang labing dautan sa tanan, kinahanglan siya mag-antos sa kaulaw, mag-antos og ilansang sa krus, ug mamatay pa ng lawas ni Jesus sama sa atong lawas. Gikapoy, naguol, naghilak, gigutom ug gibati ang kasakit kung masakitan. Sama siya kanato. Bisan ang lawas ni Jesus dili gusto nga modawas sa krus, mao nga siya miingon, "Ikasaylo unta kanako kining kopa." Unsay metabo kung mosaylo kini? Kung si Jesus dili mo dawat niini, kita kinahanglan gyud nga moinom sa kopa sa kaligutgut sa Dios ug moadto sa impyerno. Apan unsang giingon ni Jesus, "Apan dili ingon sa kabubuton ko, kun dili ingon sa imo." Sumala sa imong kabubuton sa amahan nga ang walay sala nga si Jesus moinom sa kopa sa kapungot ug paghukom aron dili kita hukman. Sumala sa imong kabubuton, unsa ang kabubuton sa amahan? Si Jesus nga mamatay sa krus. Kita usahay mag-antos sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mao nga ang gingon sa Hebreo 5:8-9 nga bisan siya usa ka anak, apan makakat-on sa pagkamasinugtanon pinagi sa mga butang nga iyang giantos. Ug sa tapos may manghingpit, si Jesus mao ang bugtong anak sa Dios, apan mingon, alang kanila nga nagatuman kaniya, nahimo siyang magbubuhat sa kaluwasan nga walay katapusan. Siya nahimong hingpit pinagi sa pagsunod. Samtang nag-antos, sayon ang pagkinabuhi sa pagkamasinugtanon kung kita komportable ug walay mga kalisdanan sa atong relihiyosong kinabuhi. Bisan pa, kinahanglan nga kita magkinabuhi nga adunay pagsunod sa pulong sa Dios taliwala sa grabe nga mga kalisdanan sa kinabuhi nga Kristiyano ug mga kalisdanan sa pisikal nga kinabuhi. Apan makakat-on sa pagkamasinugtanon pinaagi sa mga butang nga iyang giantos ug tapos mahimong hingpit. Sa mga kalisdanan nakakat-on siya sa pagsunod sa mga kalisdanan nga giantos. Gihimo siya nga hingpit sa Ginoo sa kaluwasan. Nakakat-on siya sa pagkamasulundon. Ug gisulti sa Hebreo 2:10 sa pagpadala og daghang mga anak ngadto sa himaya aron sa paghimong hingpit sa magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos. Gawas ko nga usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay magbunga og daghan. Kung kini mamatay magbunga og daghan. Si Jesus mao ang trigo nga nahulog gikan sa langit. Ang bugtong anak namatay og daghang mga anak ang nangatawo. Si Jesus namatay ug nanganak og daghang mga anak. Unsang iyang katuyuan sa pagdala og daghang mga anak? Dadon sila sa Ginoo ngadto sa himaya. Ang katuyuan sa Ginoo sa pagluwas kanato mao nga kita makasulod sa himaya sa Dios. Siya ang tagasulat sa ilang kaluwasan pinagi sa mga pag-antos. Kung wala mag-atos ang Ginoo, unsaon man nato pagkaluwas? Busa pinagi sa pag-antos, ang Ginoo milahutay ug mituman sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nay mong hingpit nga mahimong Ginoo nga miluwas kanato. Alang kanila nga nagatuman kaniya, siya nahimong magbubuhat sa kaluwasan. Human kita maluwas, kinahanglan gyud nga atong sundon ang kabubuton sa Dios bisan unsa pa ka kalisud ang atong agian. Adunay ubang mga tawo nga
Daw maayo ang pagbuhat sa komportable nga Kristiyanong kinabuhi. Apan kung sila atubang sa kalisod, wala na sila kabaw kung unsang buhaton. Wala mihilak si Jose sa tong siya na priso. Gibasol ba niyang Dios? Wala. Si Jose nag-alaga sa Dios ug nagpakita og kaalam niadtong dapita. Human siya pagasulayan, gipapahawa siya sa Dios niadtong dapita. Usahay ang Dios naghatag kanato og mga pagsulay ug mga kalisdanan. Nagpabilin pa kita sa pagkamasinugtanon kung komportable ra, kinahanglan kitang musunod bisan pa sa kalisdanan ug mas muduol sa Dios. Busa musunod bisag lisod aron kita mas maduol pa sa Dios. Sa maong mga kalisdanan, mas maduol kita sa Dios. Atong tanawon sa 1 Peter chapter 4. 1 Peter chapter 4 verse 19. Unang Pedro chapter 4 verse 19. Verse 19. Atong basahon, busa ang mga nanag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, magtugyan sa ilang mga kalag diya sa maayong nga buhat ngadto sa matinumanon nga magbubuhat. Giingon, busa ang mga nanag-antos sumala sa kabubuton sa Dios. Ang mga nanag-antos sumala sa kabubuton sa Dios. Adunay panahon sa pag-antos sumala sa kabubuton sa Dios sa pagbuhat ug maayo. Ang pagkinabuhi nga nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios maayo. Ingon diri, magtugyan sa ilang mga kalag diha kaniya. Matinumanon nga magbubuhat, sa Dios nga magbubuhat. Bisan kung kita mabuhi alang sa Dios o kung kita mamatay alang sa Dios, kay ang atong mga kalag moadto sa atubangan sa Ginoo. Sa dihang si Esteban misangyaw sa ebanghelyo ug mga Hudiyo mibato kaniya ngadto sa kamatayon, unsa ang gisulti ni Esteban sa dihang iyang bagol-bagol na buak, ang bukog na bali ug ang dugo miagas. Ania karon nakita ko mga langit nga naablihan ug anak sa tawo nga nagatindog sa tuong kamot sa Dios. May nakita siya nga wala makita sa uban. Ug ang anak sa tawo nga nagatindog sa tuong kamot sa Dios, ingon siya, sa Jesus naglingkod sa tuo sa trono sa Dios, apan nganong mibarug man siya niadtong higayuna. Sa dihang si Esteban gibato hangtod sa kamatayon, sa Jesus mitindog aron sa pagtan-aw kaniya. Kini usa ka pagpadayag sa pagdawat sa Dios kang Esteban. Sa dihang kita nag-antos alang sa Ginoo, ang atong mga mata naablihan. Giablihan sa mga pag-antos ang atong mga matas para sa espirituhanon nga butang. Busa gitugot niya kita sa pagbuntog sa mga pag-antos. Pinaagi niini nga pag-antos atong makita ang espirituhanong mga butang. Sa 2 Timothy 1:8 si Apostol Pablo mingon kang Timoteo, busa dili mo ikaulaw. Kanako nga iyang binilanggo, kun dili antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Sa wala pa putlig ulo si Pablo, mingon siya kang Timoteo, busa dili mo kaulaw ang pagpamatuod sa tong Ginoo. Bisan kanako nga iyang binilanggo, kun dili antusa ang kalisod uban kanako tungod sa miyang balita pinagi sa gahom sa Dios nga tungod kaniya nag-antos ako og kagul-anan. Bisan pa sa mga gapos, ingon nga daw kriminal, apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Mao na ang iyang giingon sa ikaduhang Timoteo chapter 2 verse 9. Busa lang sa ebanghelyo sinag-anto sama sa usa ka daotan nga tawo. Gidakop siya ingong daotang tawo, gidala siya sa Roma isip usa ka binilanggo, gibalog sa bilangguan, gigapos siya. Apan siya mingon, apan ang pulong sa Dios dili magapos. Gipriso siya ug nagasangyaw sulod sa 2 ka tuig. Una siya gipunggutan
ug namatay. Si Apostol Pablo gigapos og mga kadena sama sa usa ka daotang tawo. Apan ang pulong sa Dios dili magapos. Ang ebanghelyo nga mas gamhanang gisangyaw. Busa, kinahanglang mahibalo kita nga kinahanglang mag-antos kita sa kadaghanang kalisdanan aron maka sangyaw sa ebanghelyo. Samtang nagsangyaw si Apostol Pablo sa Listra, gigukod siya sa mga Hudyo o gibato hangtod mamatay. Ilang gibiyaan si Pablo nga naghunahuna nga siya patay na apan siya buhi, pag-usab og mibalik sa mga igsoon sa Listra ug Tiatira. Adunay mga nabuhi aron patyon si Pablo. Apan unsay gisulti ni Pablo sa mga igsoon? Nga pinaagi sa daghang mga kagul-anan, kinahanglan mosulod kita sa gingharian sa Dios. Mao kana iyang gisulti nila. Mga kaigsuonan, kinahanglang mahibalo kita nga bisag kitang mga Kristohanon ubos sa pagpanalipod ug pag-atiman sa Dios. Gitugutan sa Dios nga kita makasinati og mga kalisdanan ug kining kalisdanan para kini sa atong kaayuhan. Sa wala pa ako pagsakita, naisalaag ako. Apan karon nagabantay ako sa imong pulong. Giingon, maayo pa alang kanako nga gisakit ako aron ako makakat-on diha sa imong mga kabalauran. Makakat-on siya sa iyang pulong pinaagi sa mga kalisdanan. Busa kun kita adunay mga kalisdanan, ang Ginoo nag-uban kanato ug siya motabang kanato. Pinaagi sa daghang mga kagul-anan, kinahanglan mosulod kita sa gingharian sa Dios. Daghan ang mga kalisdanan, apan uban nato ang Dios. Kinahanglan kining mga kagul-anan aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Busa, kutob din hinalang ang akong pagwali diha ninyo. Human kita maluwas, ang Ginoo nag-antos bisan hantod sa kamatayon sa krus aron maluwas kita. Kinahanglan natong masayran nga dunay mga pag-antos nga kinahanglan natong agian aron makasunod sa Ginoo, aron makasunod sa iyang mga pulong ug magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Magampo kitang tanan. Among amahan nga maluluyon, mapasalamaton kayo ko sa Ginoo sa paghugas sa among mga sala hangtod sa kangturan. Pinaagi sa bililhong dugo nga iyang giula ug nagluwas kanamo nga walay bisan unsang kondisyon. Ang among lawas ug kalag iya sa Ginoo gipalit sa iyang dugo. Palihog giyahi kami sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagkamasinugtanon ug pag-alagad sa nahabilin sa among kinabuhi alang lamang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Alang sa ebanghelyo sa Ginoo ug alang sa iglesia. Ginoo, panalipdi kami sa imong pulong ug gahom aron walay usa namo nga mahimulag sa balaang panagpundok. Palihog himua kami nga mga takos sa pagdawat sa pagdayeg ug himaya nga walay kaulaw at tubangan sa himaya sa Ginoo nga hapit na kaayo ang pagbalik. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.